sa ka awit. So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I kept deep inside me, alone in the dark. But now you've come along, and you light up. Kumusta kaninyong tanan nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat tampo, labi na sa libo-kalibong tigpaminawan nining sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Gloria. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtutog sa awit nga naguluhan, You Light Up My Life. My night with song, rolling at sea, adrift on the water. Could it be finally I'm turning for home? Finally a chance to say, hey, I love you. Never again to be all alone. You light up my life. You give me hope to carry on. You light up my day and fill my night with song. 'Cause you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my day and fill my night with song. It can't be wrong when it feels so right. 'Cause you light up my life. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mo kining usa ka babae nga taga Poblacion Pardo, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Gloria. May mo ba pahiluman ng bata? Na, di gani ko makaantos na ilabay ko manos gawas. Nabuang ka diba? Anak ng kining bata. Nganong tili yun makadawat niya. Gloria, anak mo siya. Dugo siya sa imong dugo. Dili ko siya dugo. Nakasabot ka pa, ma? Dili ko siya anak. Anak siya sa usa ka manlulugos. Usa dili ko makadawat niya. Dili gid ma, dili. Nabuang, way labot ang imong anak sa hitabo nimo. Inosente siya. Ipalayo lagi na ako ng bata, ma. Ipalayo na siya ako. Unsa naman ka? Murag mag-irbitan niyang nagtago din sa inyo. Gawas-gawas na doy. O kung magawas ko, ako nalay makita sa atong mga silingan din eh. Nga nahibong inahan apan dili asawa. Oo, man ka. Biktima naman ka. Di ba ni mo tinayuan nga, mabdus ka, nga nanganak ka. Igo na. Ayaw na ipahinumdum na ako ang gibuhat na itong manlulugos na ako. Kay mo samot lang ang kalagot ko ng bata.
Nga ng anak sa demonyo. Mura nila naguba ni mo ang tanan humasitabo. Friend, start a new life, oy. Learn to embrace changes. Labi na sa imong anak. Tiguang na biya ng imong inahan. Simba ko kung may daot ang mahitabo niya. Kinsa man lang unyay, moatiman sa imong anak. Iitsa ko nas bintana. Why? Cars, putway. Itsa yun, ilabay yun sa iring. Ilo? Nga siyo nang ilabay? Ayaw, anak, oy. Ako gusto ka, amo na ng imong kadawat. Aron, may anak na bing matawag sa akong ka-live-in. Gusto ka? Sada parang kurasa, uy. Ay, kasapa na pa sa batao, uy. Nagsige mo nakilak. Nakadisturbo lang siya sa ambang pahuway na. Ay, magkadait mama. Ulo na. Igani ko makaanto tiniron na. Idayon ko matug-itsa ng mataas bintana. Oh, ma! Relax na, friend. May nang gani. Kaya dali mong dada si mother din sa ospital. Kung nadugay ko siya 30 minutos, nagbugto gid siya. Ang hilak sa bata sa kwarto mo ay nakabukaw na ako. Huwag sa diyang duulon ko na unta siya siyang kunaro pahilumon. Kagisabaan ko. Nakita ko na lang si mama nga diyan na sa sahog. Kunay panimuon si mama. Saptang naa sa iyang tapat sa sahog ang bata. Ay, nangilan yun si mother sa bata. Kaya mo may nagapukaw ni mo. Kaluoy sa baby, eh. Katulong taon akong gikugos. O yan na, may doktor na bigawa sa ER, oh. Ang doktor na ni mama ni mo, dula una. Kaya ako lang na yung mag-igot ni baby. Natuog pa man ni. Sige na. Ayaw siya ko na una, ama. Ang imong kaugalingon mo, iyatiman na. Ako sa'yo lang ang akong apo. Wala nakatiwan niya. Anak, nakayoy ka. Tungod og alang na ko, mahala siya. Sama sa ako pagpangga ni mo. Doon ako'y usa ka tinaguan. Gawin ang gitago niyo. Tungod kay dili ko gustong masakitan ka. Haluoy ka. Tungod og alang ka na ako. Wala upang ka ang iyong anak. Ma. Nganong ni aman ka? Ha? May naong ka pang ipakita din sa bay? Human sa nahitabo sa imong inahan? Giatake siya tungod di mo? Tungod kay paatiman sa imong anak? Nasayod ka magit unta nga tiguan na siya? Iya. Nakaanggon ako sa akong sayo. Ayaw usab ihanok na ako ang tanan. Nagumpag ako kinabuhi tungod niya ng bataa. Huwag madayo na nga akong kasal tungod niya. Tungod sa manlulugos niya gabahan. Laluoy na kay ko sa akong maguwang. Tungod ni mo, din ikaw mo igihimo niyang kahayag. Bisan pa man sa tanan. Di mahal og ipangga ka niya. Daghan siyang gisakripisyo tungod ni mo. Mauna hinungdan ko nga nung niya ako karoon sa inyo, tiya. May gusto kong pakisayran. May nasulti ako si mama nga usa ko ro niya kasi krito. Ibo ba kining mahibawan, tiya? Gusto kong masayot, tiya. Kung wa mata ako pagsulti ka nimo nga ako maguwang sa matuod nga nahitabo kaniya. Pues ako. Ako mo'y moyagyag ka nimo sa kamatauran. Biktima usab sa lugos ang imong inahan. Ug ikaw ang nahimong bunga.
Pero gidawat ka niya. Gimahal ka niya. Giayran siya sa lalaki nga bugtong niyang kimahal tungod nimo. Gusto sa fiancé ni mama nimo kaniadto nga ipakuha ka aron madayon ang ilang kasal sa imong ilahan. Pero ikaw ang gipili ni mama nimo. Mas gipili niyang pagkatahon ka kaysa maanindot unta niyang kaugmaon uban sa lalaki nga iyang kimahal. Tanang sakripisyo gipuhat sa imong ilahan. Kahatagan ka lang maayong kinabuhi. Ikaw lang ug siya. Gihimo kaniyang inspirasyon. Unya karon, ikaw dili ka makadawat sa imong anak. Ngaway na himong sa kung nganong natawo siya din ibabaw sa kalibutan. Pasalamat ka. Nga buhi pa nga ako magkuhan. Kaya kung siya ba ko napili pa siya, kasilagan ko gid ikaw, hangtod sa hangtod. Anak, Gloria, nakatug na ang bata nga akong gihik-hik. Ma, salamat. Daghang salamat sa imong pagmahal ug pag-atiman sa akong anak. Daghang salamat sa imong pagmahal sa ako. Nasayod ako sa tanan, ma. Anak ko. Gikan karon, isahan ko. Mahalon og pagkaon ko na ikaw. Anak ko ikaw. Pasaylo akin yung masalahipon mong hinahanap. Sa dihang gihagyagan ko sa akong iyaan sa matuod nga nahitabo kang mama, kung nganong nataw ko, tigo na lang ko sa pagilak. Kadako ko di ay sayo. Gihatagan og kahayag sa akong anak ang akong kinabuhi. Pilit kong nibangon sa akong pagkahilo kapa. Nibalik ko sa pagtrabaho, si mama ug ang akong anak, mo'y gihimo kong kahayag aron ako makapadayon sa unahan. Dini na lang kutob, more power sa RMN.